Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 7 sa bulan sa Marso, tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 31 ngadto sa 46. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono, ang tanang tao sa kalibutan tigumon sa iyang atubangan. Unya bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako ug inyo akong gipakaon, giuhaw ako ug inyo akong gipainom, dili ninyo ako kaila apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay, hubo ako ug inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako ug inyo akong giatiman, nabilanggo ako ug inyo akong giduaw. Unya motubag kaniya ang mga matarong, Ginoong, kanus aban kami nakakita kanimo nga gigutom o gipakaon kanamo, o giuhaw o gipainom kanamo? Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili kanamo kaila, uhubo og gibisitaan kanamo? Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasikiton o giatiman kanamo, gibilanggo o giduaw kanamo? Unya ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa akong labing ubos, niining akong mga igsuon gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong nga giandam alang sa yawa og sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako apan wala ako ninyo pakana, giuhaw ako apan wala ako ninyo paimna, wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay kay dili man ko ninyo kaila, hubo ako apan wala ako ninyo bistihi, nagmasakiton ako og nabilanggo apan wala ako ninyo atimana. Unya motubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom o giuhaw o usa ka dili kaila o hubo o nagmasakiton o nabilanggo ug wala kami mutabang kanimo? Ang hari motubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga magdumili kamo pagtabang sa usa ni ining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.